Kinsa ninyo diri nakasuway na og pa-facelift. Tanaway mo tupad. Kanang hamis jog kaayo. Ha? Wa pa'y nakasuway. Eh kasagaran siguro, mahal mo siguro na kayong magpa-facelift. No, kung wa may nakasuway, kinahanglan ka ng mga kunot-kunot sa imong agtang, kunot sa imong naong, mawa na. Gusto mo anak. Lisod kay mahal ang kasagaran, magpaingon anak siguro kanang mga adunahan, mga artista, kanunay makita no sa telebisyon o kinahanglan younger looking skin. Mga igsoon, o walay ganahan ninyong magpa-facelift na antay libre. Wa? Basing na ganahan ninyo diri kaning mas kuan na lang. Ganahan magpaputi sa ilang naong. Apil ang liog. Kay usahay naong ramay puti. Ang liog wa man. Naapod wa. Wa. Ang uban ganahan magpa-inject o sa ipang-inject nila. Kamao gito, gluta. Gluta kay para mas dali ang effect, mas paspas makita dayon. Unya, ang uban kanang ilong nga medyo katag-katag gamay, gusto ipaulbo, butangan og sa ibutang. Kamao gyud. Silicone o collagen. Mao na mga kaigsuonan no, magparitoke o magpaputi. Way ganahan ninyo. Basig mo tubag mo, ikaw na lang pader, inata ang imo ang height. Bitaw mga igsuon. Si Dr. Maxwell Meltz, usa ka sikat nga plastic surgeon. Ningon siya, ang iyang negosyo, mag-facelift. No? Tantong facelift ba? Masinaw. At mo agtang masinaw. Ang imuhang naong mabalhin na sa likod. Ingon siya, bisan o, ingon siya, even though I get marvelous results, patients are often not happy. That I have come to realize that inner scars are much more difficult to remove than outer ones. Mauna, lisod, bag-ohon ang nasa sulod. So, let's go climb to the heights in our reflection. Mangutana ko, could our soul also use a lift today? Pwede ba na? Pwede ba na to? Atong mapa-improve, atong mapanindot ang atong kalag. Muna inahitabo sa atong ebanghelyo. Unsay nahitabo? Nangadto silang Kristo, si Jesus dito sa pinakataas nga bungtod, uban ni Pedro, ni Santiago ug ni Juan. Unya mao na dito sila sa pinakabungtod, gitawag ka the spiritual lift. Dito sila sa taas. So unsay nahitabo? Usa ka significant event. Jesus transfigured na usab ang iyang dagway. Puti kaayo ang iyahang gisuot, the dazzling white garments. Walay makatupong nga kaputi diri sa kalibutan. Tulo ka butang ang nahitabo. Una, Jesus transfiguration. Nausab siya. Ikaduha, dunay kahayag. Ug ang ikatulo, dunay dako kaayong tingog. Nga dili angay si mo pader kay gamay kang tao. Una, the transfiguration of Christ. Mao kini ang usa ka importanteng nahitabo
nga nahisuwat sa Synoptic Gospels. Unsa man. Ingon si Father Anthony de Mello ang iyang gisuwat, no, sa iyang libro The Song of the Bird. Usa ka istorya nga naghisgot sa pag-ampo sa usa ka tiguang nga adunay experience nga gitawag og transformation or conversion. Ningon siya, sa bata pa ko ang akong pag-ampo mao ni, Lord, give me the grace to change the world. Unya, sa middle age na siya, na-realize niya nga wa pa magyapoy na usab bisag usa ka kalag. Iyang giusab ang iyang pag-ampo. Ningon siya, Lord, give me the grace to change my family and friends, and I shall be satisfied. Karon, natiguang na siya, wa gyud, inihap na lang ang iyahang panahon, og ningon siya, usbon nako ang akong pag-ampo. Lord, give me the grace to change myself. Karon pa ka mag-usab, taas na imong edad. Ingon siya, if I had prayed for this right from the start, I should not have wasted my life. So, igsuon, ang pag-transform o pag-usab para sa kaayuhan, dili lang unta sa gawas. Apan mas labing importante ang atong naa sa sulod. Our inner self. Ikaduhang punto, nausab ang panagway ni Kristo o ang iyang bisti migilak sa lahilabihang kaputi. Way makaparang, way makapareho. Walay bisan sa panag-unsa pananggamito nimo diha. Pasabot ani mga kaigsuonan, the light is and the brightness is whiter than snow, dili ma-explain. Unsa man ni, alang kang Santo Tomas de Aquino, ningon siya, the symbol of light, that symbol of vision, is to see the illumination. So, si Pedro, si Juan, ug si Santiago, unsa ilang reaksyon? They were filled with awe and wonderment. Wow! Why makatupong wala may ka-experience ani Lord? O sa ilang giingon. Oh, nindot kaayo magtukod ta diri og tulda. Tulo ka buok. Usa nimo, usa kang Elijah, usa kang Moses. Basta makakita ganita diri sa kalibutan nga nindot kaayong mga milagroso. Unsay buhaton nato? Himuan dayon og mga tukuranan. O himuan dayon og mga nay mga milagro, mga vision, buhatan dayon og tulda, buhatan dayon og unsa pa na diha sa masa dito sa unahan. Si Mala. Oh, daghang kayo sama sa Birhen de Guadalupe, Fatima, himuan gyud dayon. Unya ang simala, nindot na kayo, no? Ganahan kayo mamadto, no? Himo nagnegosyo. Palit dayon mog oil, halina na dayon tanan. Mura na siya og, usa na? Mura na siya og, usa sa mga tourist spots. Pag moadto kog Cebu, moadto jud dayon kog Simala. Nawala ang pinaka-importanting essence kay tourist spot naman. Mga igsoon, mao na inahitabo dinhi sa atong ebanghelyo. So, nakakita sila. Ikatulong punto, unsay nasinati, nakadungog sila sa tingog gikan sa panganod nga nagingon,
Siya ang akong pinanggang anak, pamati kamo kaniya, ayaw katulog. Buntag pa sa iyo, mga igsoon, ang tingog sa amahan, mauusap ang tingog nga misulti sa unang pagbasa, kang Abraham. The same God, the same voice, bisang karon ang tingog, nakadungog kas tingog karon? Wa pa dire. Makadungog pa ba ta? Unsaon pagkadungog nato kay saba man kayo ang kalibutan? Na focus man ta social media ron. Ultimo atong dalan saba kayo kanunay. Ang atong kaugalingon saba sad, ang atong utok saba sad. How can we clearly hear the voice of the Lord if we are even in ourselves samok? Ningon sila, you can clearly hear the voice of the Lord if you are in silence. Are you still at home with silence? Mga batanon karon, at home pa ba og silence, kahilom? Murag wala na, murag lisod na kaayo. So, mo na giingon, paminaw kamo ang tingog sa amahan. Kung may kita paminaw, adunay usa ka istorya nga usa ka bana nga nag-ingon, iyang gisukod ang iyang asawa. Siya, suwayan ko ni ang akong asawa bi kay mura ra banig bungol-bungol. Nangutana siya, nagtindog siya sa distansya, ito sa unahan sa kusina. Ningon siya, palangga, nakadungog ka nako. Palangga may tawag, no? Wa ni tingog. Hilom ra. Kaya wa gyud kadungog klaro. Nagpaduol sa gamay, distansya gamay. Ningon siya, sweetheart, nakadungog ka nako. Wa gihapon mitingog. Way tubag. Sa katapusan miduol siya sa likod, mihunghong sa may dalunggan. Ingon siya, madungog ko nimo ga. Nilingi ang asawa, oy, katulo pa gani. O naman yung no? Kung ikaw makadungog sa mensahe sa Ginoo karong adlaw, ayaw intawag usiki. Ayaw pagpabungol-bungol. O ginaot unta kining mensahe sa Dios nga nakita, nagpakita sa iyahang transformation. Ikaw usap unta. Ako o kitang tanan adunay transformation. Dili lang ta magpanindot unsay naas gawas. Kundi labang importante ang kausaban sa atong mga batasan kinaiya nga dili gyud madawat sa katilingban. Usba na kay mao kining usa sa mga mensahe nining panahon sa Kwaresma. Magbag-o ta sa atong mga bati nga kinaiya. Hinaot paunta. Palihog manindog ato karong bag-ohon ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios.